So good morning guys. Ako dako gid kay gusto nga motabang sa nahitungdan sa Matagyud sa Linog, labi na sa Bogo City, part of Cebu. Dako gid gusto gid ko motabang, pero unsaon ko man wala pud koy budget diri. Kung mahimo mga idol, mangaya ko ninyo og gamay lang gyud nga pamarayig, bisag piso 5 or 10 mudawat ra gyud ko. Ayaw mo kabalaka, dili na nako i-scam. Kanang kwarta ipadala na nato didto sa Angay Tabangan, ipadala na nato sa pwede natong masindan og cash G nga moadto didto. Kanang mga vlogger pwede nato na sila makontak dito. Kaya ako ko'y gusto nga moadto anang lugar pero di ko makaadto kay wala pud ko'y budget. Nihangyo ra pud ko sa inyo mga idol nga unta, kung naamoy humok nga kasing-kasing kamay nga tabang piso bisag unsa kadako dawaton na. Ako ra diha ibutang ang number nako sa cash G aron mapaabot nato dito, kay daghan may post sang vlogger nga nagpost nga kanang adto sila dito nangay po sila tabang, ilang gibutang ang cash G sa ilang comment. So mao gyud na ako hangyo sa inyo mga idol nga unta matabangan pud nato ang aton mga kababayan diha sa Cebu. Kay luoy pud kaay sila dito, kay ang iban nin tawo naa sila sa bukid nag-star unya wala pa ko ni relief nga naabot dito sa ilaha. Mao gyud nang akong gihangyo nga unta tabangan nato sila. Pero unsaon ko man mga idol nga wala pud ko'y budget, otro pud ko nga tabanganan. Pero sa sitwasyon karon mas luoy kaayo ang naa dito karon sa Bogo City, San Remigio, daghan sa sugod Cebu nangatumpas ditong ilang kilid sa karsada mga bato. Muragi kumot kido akong kasing-kasing nga kanang ang mga tawhan na gusto pud natong tabangan. Kung maluoy pud mo, tabangi pud ko ninyo nga bisag piso ra 5 o bisag pila nga kantidad, maura gid na akong gihangyo sa inyo mga idol. Unta mga homok mo kasing-kasing kani gihimo kani nga video para dili magsigig pakiluoy sa inyo ha. Ang naarang sang huna-huna nga makatabang og kanang homok gid nga sang kasing-kasing nga unta sila dito tabangan nato kay luoy kayo. Kay sama ra gud na kung kita pud ang natugdan sa ing-ana nga sitwasyon ug dili ta tabangan, di ba luoy pud kaayo, sakit kaay paminawon nga nga tagtabang unya di tatabangan lisod. Kay nagian na gyud na nako katong panahon pa sa Yolanda, naabutan nig bagyo diri Yolanda, daghang gito ni tabang sa una sa amoa diri. Mao nang kanang sitwasyon sa Cebu karon kanang natungdan gyud sa mata gyud sa lindol. Unta motabang ta nila bisag piso ra gud, tako na nagkalipay, maipon-ipon ng piso dagko na daghan na. So mao ra na nga kinahanglan magampo pud ta nga dili na unta usbon sa Ginoo nga kanang sitwasyon, dili na unta mausab kay luoy kaayo. Ampo ra gyud ta ug salig sa Ginoo kay siya ra nasayod sa tanan. So mao ra na, bye-bye.